Ang dili mo respeto sa pastor, ang dili mo dawat sa wali sa pastor, iya na sa demonyo. 100%. Mao jud na ang kamatuoran. Busa respetuhi ang pastor. Dawata ang wali sa pastor. Kabalo man ta nga ang amahan sa bakak mao ang iyawa. Ug kabalo ta kung kinsa ang iyahang gitawag og mga anak. Ang iyang mga anak mao kadtong mga tao nga mga bakakon. Sa kumingon tagbakakon mao kana ang mga tao usab nga nagatudlo-tudlo daw mahitungod kang Ginoong Jesucristo apan walay koneksyon sa atong Ginoong Jesucristo. So si bisan kinsa nga nag-angkon-angkon nga gisugo sa Dios, nagwali-wali mahitungod sa pulong sa Dios, unya walay koneksyon sa atong Ginoong Jesucristo. So ang mahitabo niya na pagpamaka kana, pagpanglingla o buhat kana sa gitawag og iyawa. Ang atong higala nga sumala pa niya kinahanglan dawaton ang tawag ining pastor, ang giwali sa pastor og respetuhon daw ang pastor. Actually kanang pastor nga nakasulat sa balaang kasulatan kanang sa Ephesians chapter 4 verse 11 refer na sa pari. Ngano man kay si Kristo, di ba? San Juan kapitulo 10, usa siya ka pari at the same time usa pud siya ka pastor. Hebrehanon chapter 3 verse 1. And at the same time, ang tawagan ng mga apostol kaniadto, mga pastor o mga magbalantay sa mga magtotoo sa ato ang Ginoong Jesucristo. Samtang magbalantay sila, samtang pastor sila, sa mga magtotoo ug mituo kang Ginoong Jesucristo, mga pari usab sila. Kay Revelation chapter 1 verse 6, ingon pa ni San Juan, kay kita gitukod naging harian sa mga pari aron mag-alagad sa Ginoo nga atong Dios. So, biblically speaking, kung maingon tawag ining pastor, but pasabot pari na. So, kung na ay magpapastor-pastor nga dili gani na pari, subuti pasabot, bugos na. Fake kanang maong tawhana. So, dawaton ba na to ang iyahang tawag ining teaching? No. Ngano man, fake man. Unsa may ato ang malauman anang fake nga pastoy? Kasi itong malauman na false doctrine, fake doctrine, man-made doctrine. Asa man ang atong kalag ihatod. Sigurado ta ihatod ang atong kalag sa impyerno kung maminaw ta niining maong mga tawhana. Number 2, dali ra kaayo ang pag-claim sa nakasulat sa balaang kasulatan, pero ang question na ikaw nga nagwaliwali na ba kay tawag ining otoridad nga gikan mismo kang Kristo. Unya remember ang otoridad nga gikan kang Kristo pinandungan eh. So, buot pasabot na agi responsabling nagpandong kanang walay bugto nga pagpandong pagpasa sa otoridad sa pagwali mahitungod sa pulong sa Dios. Ang mga apostol gani pinandungan ni Kristo. Ang mga tawag ining mga apostol isab nagpandong sa usab sa ilahang gitawag og mga disipulo. Ang question kining mga pastoy-pastor kasi pinagpadala nila. Ingon sila, naghimo min pastoy kay tungod kay nagbasa mi sa balaang kasulatan. Asa po nas balaang kasulatan nga mahimo kang pastoy or mahimo kang pastor rather tungod kay nagbasa ka sa balaang kasulatan. Wala na sa Biblia. Again, man-made teaching kana. So dawato nato og respetuhon nato kadtong tinuod nga pastor kinsa man na mga pari. Acts chapter 20 verse 28 mga obispo. Muna atong respetuhon, muna atong dawaton, muna atong paminawon. Pero pag nagani nagpapastor-pastor, dili ganin na pare, dili pod na tawag ining nakahupot sa fullness of priesthood nga mo aning obispo, ay bugos na, fake na mo nang aygo mong tuwa na ngano man kay kanang mao mga tawhana gipanggamit na siyawa. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta
suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.